Hello, maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon. Ellen Soto again. Nagaingon kaninyo nga kumusta ang usag-usa nato mga followers nako, mga silent viewers nako, kumusta ang inyong mga kinabuhi? Napabata sa kamot sa Ginoo, no? Akong mga pag-ampo nga we are in good hands with the Lord. Ug salamat kayo ning kahigayunan tungod kay mag-discuss na po ko sa pulong sa Ginoo, no? Kaning Biblia ba mga igsuon. Tungod kay ang iyahang pulong nagaingon, a man shall not live by bread alone, but every word that proceedeth out of the mouth of God. Ang tao daw dili mabuhi sa tinapay lamang, apan sa matag pulong nga mogawa sa iyahang baba. Amen ba na mga igsuon? Og napagilaing verse makita nato mga igsuon sa Psalm 119 verse 105 nagaingon, your word is a lamp unto my feet and the light into my path. Ang pulong daw sa Ginoo, ang iyang pulong daw maoy lamparahan sa atong mga tiil ug suga sa atong mga alagianan, no? Your word is a lamp unto my feet and the light into my path, no? Tungod kay mga igsuon, kung ato lang tuhuan nga ang iyang pulong kani is the word of God, mao gini maggiya nato kung unsay atong maayong buhaton. Dili ta mga wala, dili ta masalaag kung ato lang tuhuan nga ang iyang pulong maoy ato ang mga suga sa ato ang mga tiilan wherever we go. Kung doon na tay pulong sa Ginoo nga gikuptan, dili gid ta mahilabtan sa demonyo mga igsoon, kay doon naman tay ikasukol. Mao na siya suga sa ato mga lampara sa ato ang mga agyanan ug suga sa ato ang lampara sa ato ang mga atong tiilan o suga sa atong mga alagyanan. So kana lang mga igsoon, dako na kay ng impact sa atong kinabuhi tungod kay kana ang pulong mao gini ato ang tugkara, sukdanan nga sa dihang magkinabuhi ta diri sa ato ang diri sa ibabaw sa kalibutan. Dili gid ta mga wala kundo na tay pulong nga gihuptan gikan sa Dios, no? A man shall not live by bread alone, but every word that proceedeth out of the mouth of God. Mao na ato ang bililhon ang kani nga mga pulong mga igsuon, tungod kay dili mabuhi ang tao kung walay pulong nga gikan sa Ginoo. A man shall not live by bread alone. Dili ni man bakakon mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo nagdala gyud ka kamatuoran. Ingon ang another word from the Bible is out of the the word that proceeded out of the mouth of God will not return unto me void, but it shall accomplish. Ang mga pulong daw diri mga igsuon, dili kini mo labayng kawang. Ang mga pulong sa Dios dili mo labayng kawang sa atong mga kinabuhi, pero nagdala ni og katumanan. Amen. Maunang diri gid ta mo base atong tun-an ang pulong sa Ginoo, tungod kay sa dihang duna kay mga pulong nga imong gihuptan, ang yawa dili kay na makapenetrate nimo, not unless nga ikaw gi moambak og magkinabuhig sumala sa lain nga kalibutanon mga igsoon. So kung naalang ka sa right track sa Ginoo, dili gyud ka mahimulag sa iyang kabubuton, tungod kay dili po na makaatraka ang yawa ni mga igsoon, kay mukaratil man na og pahilayo nimo kung duna kay pulong nga imong gikuptan. Sama anang tintalo na unta ka o dalon ka sa mangawat ba mo, manulis or maatubatag mga kahilayan. Ang Holy Spirit ana mga igsuon mo diktar nga ayaw
ayaw kay dili na ikahimuot sa Ginoo. No, maunay ang pulong gyud sa Dios mga igsoon, pinaka-importante sa atong kinabuhi. Tungod kay kung maglakaw tayo diri ibabaw sa kalibutan, kung wala ang pulong sa Ginoo, wala gid tay nada. No, kay ang daghan kayo mga dunay mga conviction, dunay mga trials, duna bay mga kana bang mga barkada or mga someone else nga gustong dala nimo sa kalibutanon pareha na mo ay magdisko ta karon, oy magsyabu ta karon ana maghit-hit ta. So kung duna lang kay pulong nga imong gigunitan nga no dili ko ana tungod di kay dili na ikahimuot sa Ginoo, libre ka na mga igsuon tungod kay naminaw ka sa iyang pulong, sa iyang conviction sa Ginoo. Ang Diyos lang yun ang makagunit sa ato ang kinabuhi if you have the Word of God. Tungod kay ang yawa mo karatil nagpalayo nimo kung duna kay mga pulong, mga promises nga gikuptan dire kay kani manggod mga igsoon is full of promises. Mao ni mga giya nato pareha ng manghatag ta kay kita pagabalusan sa Ginoo. Mauna pulong gyapon na niya, promise niya na nga give and it shall be given unto you. Ako lang ang example mga igsoon nga sa dihang duna kay pulong nga gikuptan sa Ginoo mga igsoon, maunay imo nang sukdanan ug imo nang sugkaran nga maunay imuhang pambato ba sa mga buhat sa demonyo sa kalibutan. Magyon kami kung kuanon ka sa demonyo mingon man dayon kag ayaw pahilayo diha Satanas in Jesus name. So dili na makapenetrate ang Ginoo na ingon man siya nga behold I have given you I have given you, my God, unsa to, nakalimot ko. I have given you authority to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemies, that nothing shall enemies hurt you. That is, sorry kayo kay kalimtan ako no, pero it is found here in the Luke 10:9-10. Behold, I have given you the power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemies, that nothing shall enemies hurt you. Walay makapanghilabot nimo kun duna kay mga pulong o mga saad nga imong gikuptan sa gikan sa Ginoo mga igsoon. Maula na ako nang ikahatag kaninyo nga antaw dili mabuhi sa tinapay lamang apan sa matag pulong nga mugawas sa iyang baba kay maunay ato ang gunitan nga makabarog gyud ta og maka stanta sa mga pagsulay sa demonyo dinhi kay full of biata ang kalibutan is full of troubles and mga consequences. So kung duna lang kay pulong mga igsoon, believe me, you can stand whatever any circumstances, whatever problems nga mo attack sa imong kinabuhi, you can stand kay duna man kay promises gikan sa Ginoo nga fear not for I am with you. Take courage and boldness nga mo fight against the enemy, no? For we are more victorious than sa mga buhat sa kaaway diri sa ato sa kalibutan. Ug maula na mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nagdalag katumanan o tungod kay ang Dios dili bakakon. Imo lang nang i-claim nga Lord, nagaingon ka nga sa dihang mubarog lang minimo, fear not for I am with you and I can stand tungod kay duna kay mga promises nga imong gikuptan sa Ginoo. Ug mao lang na mga igsoon, ako kang giawhag nga mobasa ta ani tungod kay ang Dios, a man shall not live by bread alone but every word that proceeded out of the mouth of God. Thank you. Og akong basahon pagbalik ang Psalm 119 verse 105 is
Your word is a lamp unto my feet and the light into my path. Ang pulong daw sa Ginoo mo'y sugas, mo'y lampara sa ato ang mga tiil og suga sa atong alagyanan. Mao lang na mga igsoon og dalaygon ang Dios sa iyahang kaayo sa atong kinabuhi.